Human malakip sa alert level 2 ang Lapu-Lapu City, lokal nga kagamhanan muhatag og dugang pribilehiyo alang sa mga bakunado sama sa pag-dine-in sa mga restaurants. Siluan Mirondina sa report. Sa gipagawas nga alert levels nga ipatuman sa IATF sa nagkadayang mga probinsya ug dakbayan kagahapon, nalakip ang Lapu-Lapu City sa mga dapit nga anaa sa alert level 2. Uban ang Mandawi City, Cebu City, Cebu Province ug Bohol sa mga dapit sa Rion 7. Subay niini, may pagawa si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan og executive order nga ipatuman sugod karong adlaw. Mas luag na ang mga quarantine restrictions nga ipatuman sa mga dapit nga ubos sa alert level 2 ug dugang mga establishmento na usab ang tugutang maka-operate og balik sama sa mga sinihan. Apan subay niini usab, dugang pribilehiyo ang ihatag sa dakbayan sa mga bakunado batok COVID-19. Bugtong mga bakunado lang ang tugutang maka-dine-in sa mga restaurants ug fast food chains, apan 50% lang sa capacity sa establishmento ang tugutan. Hinuon may dugang 10% nga tugot kung may safety seal ang naaso yung establishmento. Tugutan hangtod sa 70% capacity ang outdoor o alfresco area sa restaurant, diin mamahimong parehong maka-dine-in ang mga bakunado ug dili bakunado. Nandiyo karon may no nga ug sa inaa sa EO ni Mayor, same lang jud na siya sa regulation and guidelines nga gipagawa sa IATF. Kining usa ka coffee shop sa Lapu-Lapu City mitataw nga andam silang mutuman sa executive order sa mayor apan miangkong maapektuhan gayud ang gidaghanon sa ilang mga customers. Siyempre, expect jud mi nga low jud siya because as of now dili pa jud siya ingon nga nanay 70% nga na fully vaccinated kay daghan pa jud tawo ang mahadlok pa jud sa vaccine. Pero okay raman na mo mga employee kay all of our employees gi-secure na mo nga fully vaccinated na jud ni. Pipila sa mga upunganon nga among nahinabi ug miangkong wala pa mabakunahi, managlahi ang reaksyon kay dili tanan adunay alfresco dining. Ana-ana naman po ko naman. Sa unas, bukaon ko sa gawas pero karon nakasabot na lang po ko. Nga okay ra ko anak ra sa balay. Total maka-take out man pod. I know good for kuan naman sana safety ba sa mga tao. Pero dapat kuan lang sa kay dili na sad kakuha ng mga dili vaccinated. What if dili pa to vaccinated ang uban tas ganahan sila, di na sila ka dine in, na sila ilakaw ya emergency na ba gutom na kayo, di na pa dine in, nasa na lang mukaon. Sa pagkakaron may 191,080 na ka mga upunganon ang nakakuha sa first dose sa COVID-19 vaccine, samtang 160,992 na ang nakakumpleto sa duha ka dose. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.